Gikoberman ni Attorney Mark Tolentino nga gitugta na sa korte nga makapiyansa na ang kanhi broadcaster nga si Jason za og 10,000 pesos alang sa iyang kasong unlawful publication. Sa pamahayag sa legal counsel ni Sonza, gi-correct na sa Pasay Regional Trial Court ang issue or gi-issue ni ining court order nitong April 30, 2026. Tungod sirado ang korte kagahapon, gisulti ni Attorney Tolentino nga sayo silang moadto sa korte karong adlaw alang sa pagpiyansa. Sa bahin sab sa National Press Club kun NPC, gikwestiyon ni NPC Vice President Benny Tiporda ang basihan sa no bail nga gipahamtang sa dihang giaresto ang kanhi broadcaster. Ato maminahon ang tipik sa pamahayag ni Benny Tiporda. You should have come out to the open